Sa Mandawi City nagkatensyon ang backfilling o pag-abono o yuta sa interior nga karsada sa barangay Subang Dako kaganang buntag. Nag-human barricade ang mga residente aron pugna na maong plano. Ang report ni Nico Cirino. Human barricade ang gisugat sa mga residente sa sitio Bac Matimco, Barangay Subang Dako. Kinidihang naabot ang taga-Housing and Urban Development Office, kapulisan ug mga barangay tanod. Gisupak nila ang site development sa lugar. Mas miinit ang sitwasyon dihang gisugda na ang pagpasud sa mga dagkong trucks ug pagdiskarga sa filling materials. Atras man og jutay apan nagmagahi ang mga residente. Bisan pa niini, gipatag dayon sa bulldozer ang giabunuhan nga dan. Nag-ingon ang gobyerno, pandemic ron, distancing, magmas ang mga tao, magsil. Unya unsa maroy gibuhat, gidadaan mi aning dako kaayong mananap. Distancing, karon asa mang distancing sa mga tao. Labi na pandemya, unya gipunan pag gidaning demolish, kami maapektuhan sad mi as student kay kung kami pahawaon mi diri asa naman lang mi ipadpad og nay pagpangguba wa may kabalhinan nga ikahatag wala man unsa day nang 70 to 79 nga hatagan og relocation ang giguba nga mga balay bisan gagmay na among mga balay sir amo nang giampingan. Pipila ka balay sa maong dapit ang una na nga na-demolish aron pag-istablisar og karsada. Matud sa mga naapektuhan, wa sila kadawat og hinabang og dugang balay na sabkuno ang gitagalan karon. Sa unahan nga bahin sa maong lugar, dunay housing project nga giugmad. Sa miaging tuig doon na clearing operations nga gihimo ning maong lugara. Matud sa hudo ang plano ra sa ilang operasyon karon pag-backfill ning maong kalsada aron patagon ang dan sa sudlunon nga bahin ning maong sitio. Gibarugan sa City Hall walay demolisyon nga mahitabo. Maximum tolerance usab ang gipatuman sa PNP. Nagtuon ang mga katawhan atong magkaigsunan diha nga demolition atong gihimo pero usani ka site development. Himuan sila karsada para dili sa mga kompromiso, maabot ang panahon, doon ay sunog, dali makaagi itong mga sakinan. Bahala magsagit-sagit lang sila diha, ilahang mga isyo, ilahang man ang katungod po. But to the extent, hindi lang sila makapasakit, wala man may problema, kaya araw namin din magpatunhay sa kahusay o kalinaw. Uban ni June Solon, Nico Cirino, Balitang Bisdak.